Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala nining atong tulumanon sa kahanginan C on A Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Benedicto Padre Edwin Academia Akam. Bino kasabtangan mahigala nga ako ang commissioner sa Commission on Migrants and Itinerant People og ako usab karon ang kura paruko sa Ayungon Diocese of Dumaguete. Ayan, no? So kumusta na mga higala sa dili pa timbayaon usab nato no ang atong talahurong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ug ingon man usab ang ato ang mga kaparian Lukop, Kabisayan ug Mindanao. Of course, ang ato ang mga kadagkuan no, ang atong kanang ang ato ang Vicar General no, si Monsignor Vicar General nga mao si Monsignor Christian Durango. Ug ingon man usab ang ato ang kanang mga episcopal vicars dinha sa Siquijor no, si Monsignor Larry Katubig. Nga manusab si Monsignor sanay Robert Bungguyan diri sa may cathedral, siya ang rector karon sa cathedral. Si Monsignor Bohol, si Monsignor kining Marino Ibo no, si Monsignor kining sa Vicar Foreign karon sa Siquijor may gala no, si Monsignor Ramon Duran. Daghan kay mga Monsignor may gala. Of course, ang oldest Monsignor karon mao si Monsignor Duitao. Niya nga tuwa usab nga Judicial Vicar nga mao si Monsignor Gamaliel Tolabing. Hoy, kumusta na? Nya akong mga classmate dili nakalimtan, madahag kalimtan nato si Father Obing o si Father Tonton Arnaiz o si Padre kining kinsa man padriya Dami Ramis no. So kumusta na mong tanan mga higala? Ako po na yung timbayaon ng ako ang mga membro sa Commission on Migrants no, especially si Luz, si Brother Mike ya asawa, ug manusab si kining si Yoyong no, ug si Kuan Yoyong, ug manusab si Eli Mapili. Hala no. May munto na kanatong tanan mga higala, na hinaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskay sa Panlawas. Okay no. So padayon kita mga higala sa ato ang mga pagtulunan no, mga pagtulunan nato. Ang ato karong hisgot-hisgutan kining kabahid mga higala sa Pasko nato no, the beginning of Christmas. Kanus abagyod magsugod ang Christmas. Aboy no, ang pinaka-primero gyud nga Christmas nga gisaulog ha, December 25 year 336 no, in Rome, dito ni sa uluga sa Roma, during the reign of Emperor Constantine, the first Christian emperor. Ayan no, sa ato pa kini di ang Pasko mahigala ato gining selebrasyon no, mga Katoliko no. We should be proud of this nga ato gini siya actually no. Pero as it evolves, gi-adapt na pud ni sa lain nga mga pagtulunan, mga dili Katoliko no. Pero ang kiatud pa ang nagsugod gyud ini, ang nag-formulate gyud ni ini mao gyud mao gyud ang nagsugod ba during the reign of Emperor Constantine, of course under the approval of Pope Sylvester I. Pope Sylvester I. Sila gyud aning duha no, ang nag-propose ani si Emperor Constantine. Unya gi-approve kini ni Saint Sylvester I kay siya man ang Pope during the time of Constantine. Unsa may ilahang rason? Doon naman goy selebrasyon kanigong Roma sa una dili man gud ni Kristiyanon. During the time nga nahimo na silang Kristohanon,
nagsaulog paghihapon ning uban sa kining doon na paghihapon yung mga pagan celebration nila gihimo. Usa sa ilahang mga pagan celebration mao kining Sol Invicti, the Conquered Sun. No, nya ilan ning gisaulog December 25. Saturnalia, ila po ning gisaulog December 25. So nakahuna-huna si Emperor Constantine nga dili man ta magka-unite ini. Kaya doon na may nagsaulog kay Kristiyanos na gudta. Unya nagsaulog pa man hinuon ta ni ining kinibang piyestas sa mga dili Kristohanon. No? Mga Diyos ba? Kini bitong adlaw ba? Sol Invicti, the Unconquered Sun. No? So naingon siya nga ilisan tani. Mo siguro yun na istorya ba? Ilisan tini imbis nga ang conquered sun, the birth of the Son of God. No? Muna nga, of course, ni-refer po siya ni Pope Sylvester. No? Yan yung si Pope Sylvester, okay ra. Wala ra na problema. To think nga, kining ang mga Santo Papa, aduna na sila katungod sa pagdili o sa pagtugot. No? Nagdili o sa pagtugot. Pero, matod pa na, gitugot man lang niya sa Santo Papa. Kaya naabayay katungod ang mga Santo Papa sa pagtugot o sa pagdili. Di ba, no? Okay ba mo aron? No? Ang mga Santo Papa, adunay katungod sa pagdili o sa pagtugot. No? Sa dihang miingon, giingnan, no? Sa dihang giingnan ni Kristo ang iyahang mga apostoles, kung unsay inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Kung unsay inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. So muna siya no nga ang Santo Papa aduna gyud katungod sa pagdili ug sa pagtugot. No kana no kay nakuan man lagi. Iya man lagi pod nga napanunod ang maong katungod no nga gihatag ni Kristo. So muna nga nisugot man lagi ang si Pope Sylvester sa proposition ni kuan ni sa ngalaan ning sa suggestion ba ni Emperor Constantine, okay na, wala ra na problema. No kay aron man na nga mahiusa ta kay mura magdili ta magkahiusa ining kalakiha no og dunay lain nga giato nga gikuanan gisaulugan no muna no nga sa maong paagi nagkahiusa gyud ang nahiusa ang simbahan no muna siya no kay kuan man lagi kanang gusto ni Haring Constantino nga magkahiusa kita siya no gani kini si Saint Sylvester mao kini siya ang nagbunyag kang kana according to tradition siya gyud mao nagbunyag kang Haring Constantino. Unya evolution of traditions over centuries, the holiday evolved significantly no. Modern traditions such as the Christmas tree, Christmas carols, and figures like Santa Claus were incorporated from various cultures, particularly from German and Scandinavian tradition, and adapted over time. Ayan, no? Sa ito pa, kinig yung Pasko, kuan gini, Katoliko gini siya nga kuan, nga kining gitawag na ito kasaulugan. Kaya ang propose yun ani si Constantine, and of course being approved by the Pope. So nya dum na giingon lagi nga kung unsa inyong itugot dinhi sa nya nahimo na ni siya nga tradisyon. Nahimo ni siyang tradisyon kay kuan man lagi kanang dugay na man lagi ni kaayo. So muna nga kuan na ni nahimo na ni siyang tradisyon ug gani no ug gani hangtod karon di ko nahimo kini siya nga usa ka dako kaayo nga selebrasyon. Diri sa Pilipinas gidala kining maong kasaulugana dinhi sa atua by the Spaniards, adapted and integrated with local customs, creating unique Filipino celebration that emphasized family, community, and a long festive season
starting as early as September. Tinod man na mahigala, no? Nya ang Pasko diri sa Pilipinas nagsugod September pa. September pa. Gani sa December 25, 1565 mao ang first officially recorded Christmas celebration in the Philippines, no? During the time of explorer Miguel Lopez de Legazpi. So mga trivia na mga trivia na higala, no? When was the first Christmas celebrated in the Philippines? Of course, December 25, 1565. Kinsa man mo nag-propose si Miguel Lopez de Legazpi. Yan, no nya ang pangutana, doon na ba'y katungod? Doon na ba'y katungod ang simbahan Katoliko paghimo ni ining maong kasaulugan? Doon na. Kaya doon na may giingon lagi si Pope siyang sa atong Ginoong Jesucristo ngadto kang saya mga apostoles, kung unsay inyong itugod dinhi sa yuta, itugod usab dito sa langit. Kung unsay inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. So bada nga mga laing relihiyon dili gid sila mo sa ulog og Pasko, pero mamasko ra sila. Okay ra na oy, okay ra na, no? Dili sila magsaulog, wala sila kasaulugan sa Pasko, wala sila misa, wala sila prayer, wala tanan. Wala dili gud sila mag prayer service during Christmas, wala. Pero manaygon ra sila. Okay ra po na, no? Kay ang Pasko para man lagi sa tanan nga mga miyembro sa Kristohanong pagtuo. No, klaro, no? So ang mga laing relihiyon dili gid na sila magsaulog, wala na sila service, wala, dili po ka makadungog anak nila nga mag Christmas party, wala gid na sila. Pero manaygon ra, okay ra po na, welcome po na nato, no? Welcome ra po na nato. No, kami, ako mahigala diri sa Ayungon sa kunang ginaingon, akong gisugdan ang usa ka kanang usa ka tradisyon dinhi nga ang mga balay Katoliko akong gihangyo nga butangan ninyo og kanang lantern nga yelo. Saan ka may lang? Ano man, para mailhan sa antong mga Katoliko nga mga manog daigon. Kaya ako ba yang, sa ako nang ginaingon hingala, ako ba yang giauhag nga antong mga igsoong Katoliko, gikas bukid ba? Nga, panugbong mo sa Ayungon, December 25 niya, pag abot ninyo dito, hapit sa mos kuan, hapit sa mos kumbento kay papamahawon tamo kung wala pa maganing o pamahaw, no? Kung wala pa mo'y pamahaw, kay paghuman manghapit mo o nakapamahaw na pagkapaniud to na, okay, maghikay-hikay ko gamay nya kabalo mo gusto akong hikayon may gala humba humba ra gyud kay mo lagi ginaingon nga wala ka makakaon og humba, wala ka kapamista. So nga luto tang humba balindagana usa ka babuyan usa ka babuyan, humba ra ginatanan kay mo ra man na timailhan nga nakapamista ka, di ba, no? Wala man na ingon nga kung wala ka makakaon og pansit, wala ka kapamista. Humba ra man na, di humba ra. At ang usa ka kaldero kay akong ihawon siguro may gala. Ginagmay ra no, di gyud pareho pista nga mag-ihaw man jud kog baka kanang pista gyud sa patron. Ihaw jud kog baka may gala, no? O niya baboy nga tagurha ka buok tag 100 ka pin, pero karon usara kuan raman kanang og sa ato para raman dili ra ba gutmon ba to ang mga manimbahay ana, no? Ana, no? Kay pag alas 8 kuan man na alas naman sa alas 8 sa 7:05 na ba doon na may misa para sa mga tagalagyo nya ko sila pasimbahon, then pag human mahaw na ana, no? Klaro, no na ha. So, advance Merry Christmas sa tanan. Pinaskuhan ako ha. Siguruhan na. Siguruhan na akong pinaskuhan po, no? Kay mayroon ba ng akuray mga namuhiboy, no? Mas may po nga makadawat po tagamay. Pero ako ra yung kamulok kung siya akong pangayo mapasko mahigala. Wala kay ko maguna-una makadawat ko kwarta, wala kay ko magkauna-una nga makadawat ko kuan kana bang kuan ba kanang salapi or munagasa nga ako ra gyud nga tagaan to jud kog maing lawas aron makapadayon ko sa akong pagpanerbisyo isip ko sa kapari. Mura gina ako no? Nga Ginoo ko ang akong gipangayo nimo nga ibrang yampo ko ninyo mo na inyong pinakagasan ako, no? Just pray for me.
Kay munay akong pinakagasa nga akong pangayoon ninyo ang inyong prayer para maayo akong lawas ug makapadayon ko sa akong pangalagad isip usa ka kora paroko. Ayan, no? Ginahan kay ko kora paroko mahigala kay ngano man kana bang ato bang ang imong pagpangalagad ba mura og walay limit, no? Kay kanang kana bitang mga lagad ka nga murag naay limit, murag ang kayo hawang ba murag kulang. Ako ra gyud kura paroko, ako ra usa kay unsa ra ako mahuna-hunaan. Mao po diya. Bisag unsa ra ako mahuna-hunaan, automatic wala na daghan pang kangkuan, no? So ingon niya na. No? So again, murag na, iampo ra ko ninyo ha. Kay nga naman, ang inyong iampo nako nga tagaan danyo kog mayong lawas aron makapadayon ko sa akong pagpangalagad. Unya, mangawagan dahil sa akong mga parokyano nga walay mga kasal, no? Pakasal na mo kay nindot ra gining natay nakasalta kay ang grasya manggod mura og tanud kayo basta may panalangin tagikan sa Ginoo. Tanud ba tanud, no? Kana bang hinimbahon ka unya nakasal ka, sige kang pangumpisal, pilgrimage. Kami mahigala, no? Daghana na kayo magnaadtuan nga mga kuan. Nakaadto na gud mi og kuan, naka-pilgrimage nami sa Bito Sagay. Layo man na. Dayuan yun tinuon na kayo, dayong Kabangkalan. O, nakakuan nami sa kining San Carlos. Naka-pilgrimage nami sa Mabinay. Naka-pilgrimage nami sa kining Sibulan. Wala Sibulan, dili man na siya. Nanagkot rami na to. Naka-pilgrimage nami sa kining Ukudol ra kay Himalalod. Tanhay, no? Ubay-ubay na. Nya karong kuan Pizza Jess katapusan naman na pilgrimage mo sa Dumaguete. Ayan na. So, unsa ganito akong gipangayo ninyo? Iampo ra jud ko ninyo aron tagaay kog mayong tagaan kog iampo kong tagaan kog mayong lawas sa Ginoo. Unya nga aron makapadayon ko sa akong pagpangalagad isip usa ka kura paroko. Okay? Aron nga sulit ang ato ang kuan pagpangalagad. Daghang salamat og maayong mudto Pilipinas.